Karong panahon sa ting-ulan, hugot ang koordinasyon sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office sa matag barangay sa posibleng epekto sa tag-ulan. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Dihang na sinati na ang mga pag-ulan sa Davao City, gimanduan na sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office ang DRRMCs sa matag barangay nga magpatuman og hugot nga monitoring para gilayong makaresponde sa mamahimong epekto sa pag-ulan sa syudad. Natay mga equipments nga magamit in times of na mga incident for response and natay mga ongoing na mga purchases sa ato ang mga equipments. Padayon sab ang mga operasyon sa Ancillary Services Unit sa paghabwa sa mga drainage system nga dunay mga bara aron malikay sa pagbaha. Nakig-koordinar na sab sila sa City Engineers Office o DPWH aron nga masolusyonan ang mga baradong drainage nga dili makaya og mano-mano nga pagkuha sa mga bara. Itong last nga ni ulan niya kusog dito sa Kalinan. So siguro kinahanglan na gyud na siya engineering intervention, ayuso na gyud ang ilang mga drainage system diya padak-an kay aron nasulbad na siyang problema. Samtang positibo ang panglantaw sa CDRMO labot sa mando sa pag-institutionalize sa Incident Command System o Incident Management Team nga tawagong Davao City All Hazard Incident Management Team panahon sa emerhensiya. Kini mao'y magmando sa pagresponde o paghatag og saktong interventions panahon sa kalamidad. Langkuban kini sa mga opisina sa Davao City LGU, Davao City Hall Disaster Action Team, tanang barangay kapitan ug uban pang government agencies. Magamit na to na siya na mga sit-ups, na mga procedures, then one voice, one command lang yun ang ato ang magamit during may mga incidents o may mga events. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.